Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no? Maayong buntag kanatong tanan, kumusta? Adlaw dahil karong Huwebes no, pitsa 18 na sa buwan sa Hunyo tuig 2026. Karon dahil no, atong ipadayon ang laing sumpay ni Sugulanon nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero o sa dili pa din no, shout out kay ko sa tanan no, nga nagsunod ang indramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay no mga ka-followers. Thank you kayo no sa pagsunod sa mga sugilano nga gikan sa RMN Drama. Salamat kayo no. O karon niya ang laing sumpay ning sugilano nga sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Part 24 na ta no mga ka-listeners no, part 24 na ta. Tira del Sol. Mapangahason gid kini si Jo Marie. Sukwahi siya sa dugo nga naglatay sa iyang kaugatan. Murag dili siya usa ka Buenavides. Senior Minard, Wa na ko makauyon ning iyang mga gihimo karon sila. Kinahanglan nga mahunong na kini. tuwa na ba kuno paingon sa misteryosong yuta sa adlaw ang Tierra del Sol? Gihagit mo ako, Jo Marie Buenavides. Imo gyud kong pugson aron mao'y mangunay sa pagkutlo sa imong kinabuhi. Pues, mahitabo gyud unya ka na. Oh! Buhaton gyud unya ka na. Atubangan sa mga sumusunod. Buhaton ko gyud. Simbergwensa! Senior Minard, dili sa tingali maayong... Ayaw buti ang imong supremo sa unsay angay nga buhaton tarsala. Oo, Supremo. Sorry kayo. Mas may paug ako nga iyang amahan mo'y mangunay ug kunos sa way kapuslana niyang kinabuhi. Labihan sukuan ni Sir Minard Benavides. Kay, ngano di ay mamatar sila? Unsa man din na ni Ana Dapita? Kanang giingon nilang yuta sa adlaw kun Tierra del Sol. Tinuod di ay nga kanang Dapita. Sumba pa sa akong katigwangan nga tinunglo kuno kanang yuta Abrena. Ha? Tinunglo? Mauman kuno. Manguno lang sadta kay wa man say nakapamatuod bahin ana. Nabala ka baya ko alang ni Miss Krisha, ma. Tingali unsay mahitabo nila dito sa ilang lakaw. Labihang suko arabag yun ni Ma'am Rolida sa pagkasayod niya. Ilag yung gituyuan. Wa par pag nabalik nga buhi sa mga tao nga nangahas sa pagpangita sa Tierra del Sol. Mamatar sila. Kunta ka sa Miss Krisha. Basin pag makontak nimo, kumbinsiha siya aron mobalik siyang agi o guay daw tang mahitabo niya. Hello, Menard. Simbergwensa! Ganong wa dahil ko rin mo paibaw sa imo na sayran. May kalabutan sa binuhat karoon nila ni Jo Marie o Crisia. Menard, pasensya na kaayo ka. Nawa ko sa kuguna-huna. Sobra ang gibati na kong kabalaka ni Krisha. Rolida, napuno na ko kang Jo Marie. Isipon ko rin siyang kaaway. Menard, O kauban man si Crisia sa mga kabuang ni Jo Marie. Aw, maapil gid unya siya sa akong kasuko. unsa? Pangandami ka ng daan. Kay managsama unya kita, nga kawad-an ug anak, usa unya ning mga adlaw. Mo anak ko diya sa Latiera. Uwahin na, kay wa na din si Crisia. Nag-uban og si Jo Marie. Mga simbergwensa. Menard, Daan pagkit lagi ko, nga dilikid niya ikahimuot oras kayang masayran ang gibuhat nilang Jo Marie ug iha Krisha. Ganong gituyuan manggit kininila. Ano bang yun? Sa may buhaton ako iniron. Husto, singra siya. Basin og makakontak pa siya ni Jo Marie. Kihatagan mo gid ako og problema, iha Krisha.
Maupay na problema pa ko karon bahin ni Marcelo. Gidungakan mo pag yun. Pisit! Nahibaw na kong daan nga mao ka na tuyo nimo. Managsama sila si Krisya ug Jo Marie nga dili makontak ang ilang cellphone. Ingrasya. Nabalaka sab ko karon sa akong alaga. Ni Dong Jo Marie kay dili normal ang ilang lakas. Si Iha Krisya karon. Lain kong gikabalakan mao ang kasuko ni Sir Minard. Magtinabangay gani ta. Blanco gid kaayo karon aning problema ha. Rolida, Magbaylo ay kita og mga ideya, Ingrasya. pasensya na gyud ha. Natualang ni Dong Jo Marie ang akong simpatiya o kalugod. Ihisabtan ko ikaw, Ingrasya. Sa ako ang tanan, kahiwian sa kagahapon nga gusto na unta na kong tuliron sa pagkakaroon. Ambot og dili makahauwahin na ang tanan. Ingrasya. Nahimo kang mapahitas sa diha na ang kundibo ang mga bahante ni Varsino. Ingrasya. Nisamot na gyud sa dihang professional na ka. Nahimo na kang abogada. Dili na gani ka mo ilanako nga imo. Husto na, Ingrasya. Please, igo na ni Ana, day. Gusto ko lang ikaw pahinumduman. Please, solbaron ta kining problema ha. Sayod kong apektado sab kaayo ka sa sitwasyon karon sa imong alaga. Magtinabangay ta ining bahina, daying. Laida. Alas 10 pasado na sa gabi, nini ikaduha pagtakdol sa buwan, Brena. Lain kayo pamation ang pag-uwang sa mga iro, ma. Naanad ka naman, ana, dili ba? Normal naman lang ka na din sa probinsya. Sa kasarangan nga mga kabi tingali, normal na na, ma. Pero, sa ingon na ining takdol ang buwan, ug naay mga daotang linalang nga mihupa, aron mo biktima og mga tao. Maunang alain ka kayong pamation ng mga uwanga sa iro, ma. Hisabtan kay ka, Brena. Mamatar sila. Pila ka mga kinabuhi na sabkahaon niya ang mamahimong biktima sa mga daotang linalang sa kagapion. Brena, May balik pa pa ka sa normal kining sitwasyon na. ambot. Dili ba ka nga mas musabot pa hinuon kini og kagrabe? Ang ako ulay kapaniguro nimo nga andam ta ka panalipdan, anak. Salamat, mamatar sila. Si Miss Krisya ka karon. Ma, parehas ta og gibati. Nabalaka ko og unsa nakahigahimtang karon ni Miss Krisya. Asa na ka sila ron? Tigali, tungod sa nas ninyong kasuod. O tigali mibati akong tumang kahingawa niya. Sama sa normal nga batiun sa kainahan alang sa iyang anak. Oh, mamatar sila. Tanawa sa bintana. Ha? Ang unsa? Sa silo sa karaambay, ma. Nanglakaw ang mga taong murag mga hinulbot gikan sa lubkanan. Ayaw kahalo ka na nila. Tayway si bisan kinsa nila makahimo ni mo og daotan, Brena. Wa. Mamatar sila. Sige na, katog na. Ayaw na guna-hunaa ang posibleng maghitabo karong gabi na. Oo, mamatar sila. Ikaw sa mga katuog na lasab. Dugan ta. Bantayan ta ka. Magpaniid ko sa palibot ining atong pinianan. Unsay balita gabi. Samo sa naandan, nangabusog sila. Ang duha ka mga mangtas nga ginapos. Si Marcelo ug Darwin. Busog sad kayo. Nag-bring house pagani si Ursula og labas kay atay og dugo sa tawo nga iyang nabiktima. Aha. Mao ba? Mayo hinon. Pisan ako, Senior Maynard. Admitido ko. Nga dili sa tanang higayon nga mabadlong nako si Ursula. Ingon man ang ubang mga minatay nga namangon gikan sa lugnanan. Wa na ko'y laing mahimo kung lisod na gyud unya silang kontrolahon. Unsaon? Ubalik sila sa abog kung diin sila gikan. Patyon sila pag-usap.
Nabalik na ang maing pagtagad ni Brina nga rin ako. Ug gitahon na ko niya isip iyang tinuod yun nga inahan. Kanindot unta. Kung mahatagan o katumanan ang gisaan ni Senior Benedicto Benavides. Kanindot yun ka unta kung mahitabo na. Tarsila, ifad yun ang imong pagbati alang sa akong anak nga si Maynard. Kay gusto kong ikaw, gayud, ang imo niyang maduna sa kapatiran sa espiritual. Timbangi gayud siya, kay nakita ko ang inyong chemistry nga maghatod unya sa kalampusan human sa propesiya. Tarsila, determinasyon ug insaktong pailom ang gikinahanglan mo. Aron maangkon sa hingpit ang gugma ni Maynard Benavides. Hangtod karon na. Bug at paghihapon alang kanako ang ipamung sa tigwa nga Benavides. Ug ang kuno nako. Nanilaong paghihapon ko hangtod karon. Apat si Maynard. Aliwa lang niya. Way bili para niya ang ipamung sa amahan niya nga labaw mo supremo. Kinahanglang maminaw ka na ko, Senyor Supremo. Unsa ba na ka-importante? Importante gid kaayo. Kay gusto kong tahuron kasab sa anak ni mong si Jomari Benavides. Oh, Ang kibuhat karon si mong anak. Gihimo mo sab kanas namatay ni mong amahan. Kinsa mo ilabaw supremo kanhi, Senyor. unsay buot nimong ipasabot? Ang imong pagbaliwa sa mga pong ni aning Senyor Benedicto Benavides nga ako maugid ko no'y angayan nga ikauban mo kinabuhi. Mo usa ka pagtampas mo kaniya, Senyor Maynard. Nganong nakaingon ka, Mariana? Nahulagway ko lang ang gihimo karon sa imong unikong iho. Tarsila, Dunay panultihon nga nakanayon. Ayaw buhata nga to sa uban, ang dili mo gusto buhaton nila diha kanimo. unya? Gibuhat mo na nga to sa imong amahan. Ug dayag na lang nga ang baos. Gibuhatan kasab sa ingon sa anak niya mo si Jo Marie. Tarsila. You're doing silly things. Senyor Supremo? Ang gipamong sa usa ka patay na. Iya na kina sa hangin. Kasato pa. Kay wa naman siya. Ang katumanan sa iyang mga gipamong kaniadto diha kanimo. Maisip nga unofficial. Kay dili magkini dokumentado. Kasato pa. Nagdepende ka na sa diskresyon. Nako mismo. Gamaoy ni apaning kinabuhi. Sir Maynard. Kaya ang mga pong kinahanglang ubanhan ka na sa buhat. Sa Latinong pinulungan, actus kratos. Nan, unsaon pag-uban sa buhat, kung ang namong patay na, bitaliwa naman siya. Oh, O kung saon ko sa pagtuman sa iyang kabubuton, kung sa buhi pa siya, way direktang mandok gikan kaniya nga bisag mag-ingon man lang. Buhata yun unya ka na, Maynard. Sa higayon nga wa na unya ako ning kinabuhi. Supremo. Wah! Sembergwinsa! Awa sa kong atumangan, Tarsila! Oo, Senyor Supremo. Wa ko'y gitugutan nga basta na lang mo sulti og mga pung nga makapainsulto ka na ko. Ug labaw nang wa ko'y gitugutan nga muuting kaibahin sa kahimtang karon namong amahan ug anak. Sembergwinsa! Pakyasta, kay wa gyud nato makita ang katingalahang pultahan sa misteryoso yuta sa adlaw.
Di na nato paabutan pa ang laing kagabion, Padre. Magpasalamat na lang ta nga sa ikaduhang pagsubang gabi sa takdol nga buwan. Way hinanib sila utan ang nasaag ni Dapita, Jumari Buenavides. Ngano ka, Padre Verde? Tungod kay ang tinunglo nga yuta sa adlaw. Usa ka bala ang dapit. Ug niya kita nining Dapita. Unsa? Basta kay mauna kining Dapita, Jumari. Dinhi ko nakita ang misteryosong pultahan nga dili ko masabot kung unsang mata nga sa enerhiya ang anaan ini. Mamalik na lang unya ta din sa laing higayon, Padre. Tun-an nato kung unsay maayong buhaton. Aron ato kini makita. Jumari, magtinabangay kita. Aron dili maulipon sa gahom sa yawa ang kalibutan ug ang kinatibuk ang henerasyon sa katawan. Pakamatyad ko nga akong pagka-Kristiyano, Padre Verde. Salamat, Jumari Buenavides. Maunang gisulti ni Padre Ferdy. Oh, Krish. Jom, kung mamaulit ta sa karaang bahay sa mga Benavides, okay na ka si Tito Menard? Huwag ka siya masuko? Andam na ko niya ng bahina, Krish. Jom, sige na. Manghipos na taan ng gimontar na tong tent. Mamaulit man ka pa. Sige. Oh, Liuyog ang yuta. Jom, Marie! My God! Naginog! Dali, gunit ako. Jom, nahadlok ko! Tingaling mga unsa ta din eh. Narabag yung tayo ng takong bukid nga. Ang ibabaw, may bukwak o puwaw ni aso. Padre Verde! Padre! Padre! Oh, Padre Verde! Ano yung nagitingalita din eh matapos, Jom, Marie? Oh! Oh my God! Ibuto ang bulkan! Jom, Marie! Dili pa ko gustong mamatay! May dautang mahitabo na ito, Krish. Mubiya tayo ni Dapita. Nibuto na ang bulkan! Kinahanglan nga magkabiyata! Kaysa pigas kabahin, nagbaha na o nagkayong lava gikan si babaw! Dali na ka mo, Krisya! Jumare! Oh, Padre! Diyos ko, ang imong pagbuot mo gayon ang matuman. Isalig ko kanimo kinigtaran. Ikinuo ko, usa ba kayo nitabo ni Krisya? Mamatar sila. Nauna na ang pagtayog sa yuta. Apan ang bulkan, padayon nga nag-alburuto. Ayaw kahadlok, kaya kauban ko rin mo. Dili na ka pasagdan, anak. Rina. Pero, nibaha na og nagkayo na ang mga lava gikan sa bulkan nga. Niya nang kasapaan sa latsera, ma. Luwas ni atong nahimutan nga, dahil kabalaka. Di pasalig ka na ni Sir Maynard. Kapag nagkikabalakan, paron mo si Miss Krisya. Gusto na ituod, ma. Sila si Miss Krisha o Jomari. Tuaro ba sila paingon sa dakong bukid sa Olympus, kauban ang pare? Birisulta na yun ang pagkamasinupako ni Jomari Benavides sa iyang amahan. Ugi angin-angin pag niya si Miss Krisya. Parayon ang pag-alburuto sa nabuhi nga bulkan sa Olympus. Wa ka ba na mo balaka sa imong uniko iho, Senyor Supremo? Maynard Benavides? Kung kabalaka lang ang hisgutan, way kabutangan. Kay bisan ug masinupakon ka nako si Iho Jomari. Apan pinangga ko kay siya. Bugtong siyang handumanan sa akong gugma, kan anhing digna nga akong asawa. Kisakitan ko nakabati niya ng mga puwa mo karon, Senyor Maynard. Paghikog kung gusto katar sila. Paghikog! Unsa? Ingrasya, nibuto na ang nabuhi nga bulkan nga Olympus dito sa Latira. Rolaida, mao ka na ang kikabalakan ko pag-ayo para sa akong alaga nga si Dudong Jomari. Kauban ni Jomari si Iha Krisya ug tuas na ng bukira. Rolaida. Wakoy access of communication dito kay blackout. Gusto ko mo siyagit sa tumag kagool. Apan mas kinahanglan ako karong magpakaligon alang sa akong alaga.
idangop ko na lang sa Diyos ang tanan. Diyos ba, Oroy? Naanasag ka ng pagkabihata ni mong kinaiya. Sa panahon nga iko din, bugtong ang gahom sa Diyos na lang mao ang angay natong saligan og sandikan, Rolayda. Kaniya kita angay nga mukuhag kalig-on og kusog. Ingrasya. Nganog niya ka mandangop na ko ron. Ang inyo di ay kapatiran sa espiritual. Wa na ko'y pakiniya na ingrasya. Tungod ba kay mas bugat pa ang dugo kaysa tubig? Ingrasya. Kalimtan tauna ka ng mahina. Dili kini ang hustong panahon aron ato ka nang iskutan. Niya kita sa kritikal nga sitwasyon alang sa imong anak ug sa akong alaga. Uban ni ko nga to sa lungsod sa Latira. Unas, Kuyugi ko, manggikan ta karon dayon. Sige na, ingrasya. gustuhon ko man unta. Apan dili ko ingon ni anak kasayon makabiya ni ning bae nga way pagtugot gikan sa akong agaon. Dili ko nimo tabangan. Sa gikaingon ko na nimo nga nabalaka sab ko para sa akong alaga. Apan dili ko magbuot-buot sa pagdesisyon og biha dinhi. Ikasuko kada ni Sir Maynard Benavides. Buisit! Kipaliparan ko ni Ingrasya. Kipalakot ko ato babayhana, buisit! Hala, uy. Saan nakaanak ko sa pagbalik nga to sa nahimutangan nila ni Diyong Jumari aron pagdain ng gisugo niya nga mga gipamalit na populasyon. Hala, uy. Unsa nakakaroon na nahitabon nila nga nibuto man ang bulkan. Hala, auto na si Arminard. Nakita niyo kahatingali ko niya. Patay na gid ko rin ini. Aki! Sir Minard. Simbirgwinsa! Hain karon si Iho Jomari. O Krisya. Sir, Tugan! Sir, oy, buhiin lang akong kuwelyo, sir. Sir Minard. Tugan! Kung asa karon ang akong anak, uban sayang hinigupa. Kauban po si Padre Ferdi, sir. Bahala tong pariya. Ug mapudlong to siya. Ang mahinungdanon ka na ko, mao si Iho Jomari ug Iha Krisya. Tunga pa sila sa dakong bukid sa Olympus. Nga ang tumoy nga bahin. Nagalburutog, nagbugwag, mga nagkayong lavag mga bato. Unsa? Niala ko ron din kay sayo man kayo ko nilang gisugo. Aron mamalit sa mga nagikinahanglan. Sa mga sampagkaon o kuban pa mga kinahanglan. Unsa na kayo tabo nila karon? Padayon ra ba ang pagbaha og lahar sa dagkong kasapaan sa Latira? Nabalaka mo sa gani ko. Kay mo balik naman unta ko dito silang nahimutangan. Pero naglinog man og unya gisundan dayon sa pagbuto sa bulkan. Tanas ka ang bahay. Adto na lang daday ka ng imong mga kinumpra make. Sir Minard. Way kabutangan sa kong gibati karong kahingawa sa akong uniko iho. Kinahanglan nga may mahipos akong impormasyon kung asa na sila karon si Iha Krisya. Nasa state of emergency karon ang tibuok Latira. Wag yun kung magdahom. Nga sa ako paglakaw o paghimo sa gisugo ni Dong Jumari. Mahitabo ba di ay ang ingon ni ini? Kadako ba ning kalamidad ni Igo karon sa Latira? Saan naman kahinahitabo karon nila? Layo-layo ra ba nga mong gikampuhan paingon sa ubos? Ginoo ko yung taon. Ikaw nala'y bahala nila.
matirang matibay unta sila, Lord. Oh my God, mao na inang nahitabo, Maki. Oh, Brina. Nabalakang kayo ko nila. Si Tito Maynard, nakita ko sa bangiyang kahingawa alang nila ni Jo Marie ug Miss Krisha. Gusto unta ko musuway og balik sa tiilan, yanang dakong bukid. Pero nakitaan man kong Sir Maynard. Delikado na kayo ang maong dapit. Nasud sa danger zone ang tiilan nga bahin sa dakong bukid. Grabe, hoy. Bangis jud kayo ang maong bulkan. Kay hangtod karon, nagsigi pa man ang eruption. Sige ba? Og murag nagkaana ba og kapatag ang ibabaw nga bahin? Bitaw no? Nayo, makita man gi ka dinhi kay habog man kaayo siya. Mao yun. Kaya ipakita pag-alburuto anang maong bulkan. Tanawan ninyo, nag-anam-anam nga midahili ang ubang nga function sa yuta niini. Mura og ni anam o kapatag ang ibabaw nga bahin sa may crater niini. Mao kanay among nakita karon ni Maki mamatar sila. Sa pala ko alagat sa imo, Mr. Parsino, ha? Makikita unya ako kanimong Professor Swami usaon niya ning mga adlaw. Okay. Kana wala problema. Ikaw sulti lang kanos, ha? O asa ba, ha? Usa ka limda kang inyong supremo, inutil siya. Ako no comment lang bahil ala isuwain mo gingong kalon, ha? Kaya ako na kumula ko patahon sa Senior Supremo Maynard. Kamu ug kami managsamara ang Dios nga gisimba. Apan ang managlahi lang mao ang doktrina ug ang espiritual nga sistema. O niya? Mao nga samtang dili pawahi ang tanan. Dangop na kamo sa kamaturan alang sa proteksyon sa imong pamilya, negosyo, ug sa kaugalingon imo mismong lawas ug kalag. Hangtod sa ato niyang panagkita, Professor Swami Sandivar. Bye. Taas na ko og agi. Maynard Benavides, dili ko mulunga hangtod nga ang akong kulto mao'y mabarog nga madaugon. Ang lukatik, ari lukatik, nung upoyak, rakutin dasan, kaupmane, wamani. Kasalikan ka man di ay nga mo maniho og sakinan, Sofronio. Nakaday kayo ako sa imong tinad-an. Salamat, Amahang Varsino. Musuhod ko sa simbahan aron mangumpisan. Siya gyud ka na. Si Punyong. Bisag unsaon na kog suling-suling o tanaw. Siya gyud na. Nagsandig siya ni anang itom na limusin. Nag-unsa man ka na siya dinhi sa simbahan. Dako di ay ka na siyang buki. Ako siyang duulon. Naglibog ko. Nisod ang satanista sa simbahan. Ikaw gyud lagi kini. Oy,
Kaila ka pa ba nako? Nahinumdum ka pa ba nako? Ingrasya, ikaw kini. Ay, pastilan. Nagkita yun ta din hiron nga walang dama. Kumusta naman ka? Asa naman di ay kakaroon nagtrabaho? Ni anak ko sud sa simbahan. Oh, uy, naaman sa gawas niya ng kumpisalan ang pari nga si Padre Elmer Lacerna. Wa pa di ay siya magsugod sa pagpakumpisal. Ay maayo noon kay wa pay laing mangumpisalay. Ako pa ang una nga niya karon. Padre Elmer Lacerna, maayong adlaw kanimo, Padre. Maayo kay niya ka na. Gipaabot ko ikaw, Ingrasya. Varseno? Kumusta ka? Time pa, nganong igudi ana ang tingog nimo? Dunay makina ang akong liog, nga mao'y nagkontrolar sa paglihok o sa akong pagsulti. Unsa? Pagkadugay na sa panahon, karon lang kita nagkakita og balik, Ingrasya. Tinuod ba nga si Minard Benavides mo ay nagbuhat kanimo sa ingon? Ha, Varseno? Sobrang kumpiyansa sa among pagkamanagigala. Varseno? Gila ko siyang higala. Suod yun kayo kami. Pero Gitrayduran kaniya tungod sa akong igsuon. Mao ba? magbayad yun niya siya sa akong mga kamot mismo. Magbayad yun niya si Minard Benavides. Oh, Varseno? Tuodi ay gipasundan ko ikaw sa akong alagad. Og sila ang nipahibaw kanako nga anihining mausibahan matag ingon ni ining adlaw sa simana. Oh, aron mga lagad sa Dios. Nasayod ka ba nga ang alagad sa inyong Diyos naling laman ni Varsino? Oh. Nagtuo si Padre Elmer Lacerna nga kauban ko niyang pari nga gipada gikan sa diocese alang sa usa ka Eucharistic mission. Unsa? Mao di tuyo ni Amahang Varsino dinhi ang makita og ikasulti niya si Ingrasya, ang igsuon sa babae nga kanhi gimahal niya pag-ayo. Unsa man kahay resulta sa ila karong panagsulti diha sud sa simbahan. Wa siya'y tingog-tingog sukad sa iyang pagsakay ni ining iyang limusin. Mura og laom kaayo ang iyang gihuna-huna. Pasagdan lang nako siya. Mutingog lang ko kung pangutan-on ko niya. Kay mao kanay iyang balaod. Mao kanay tinuod, Rolaida. Nagkita mi si Varsino og nagkasulti mi. Karsila. Pastilan, dili gid ay lalim ang iyang gidangatan. Tiaw mo'y hapit maputol ang iyang ubol-ubol. Pero gibinlan pa gyud siya og jutay kinabuhi sa nipasipa kaniya. Di na ko interesado pa nga mahibaw niya na Ingrasya. Oh, nganong dili man. Nga ikaw man ang hinungdan sa iyang gidangatan. Oh. Hinumdumi kanunay.
Ngawa ka karon ni anang nakabuot nimo kun dili patungod sa bahandi ni Barseno nga gituhuan natong patay na. Ingrasya, Pangandami na lang sab ang inyong padagkita. unsa? Uy, ngano good down? Nakikita man gani siya nako. Nimo pa ka. Ang tinuod. Usa ka na sa akong kikabalakan. Rulaida, Tabagi ko, Ingrasya. Di magkamagkatalikod na ako, dili ba? depende. Please. Mangyo ko nimo. Managikalasab ka mo si Varseno. Maminaw siya nimo. Panglimpyo sa kaugalingon mong hugaw, Rolaida. Ato ba nga ang tanang consequences nga ikaw rasab maoy nagmugna. Dili ko gustong mo balik sa gawadon. Dili. Iuli ang alang tang Barseno. Kung mahal kang tinuuray ni Sir Minard, andam kaniyang hatagan sa tanang kabulahanan. Ingrasya. Unfair alang kang Barseno. Nga nakigrelasyon ka ni Sir Minard. Bye, Ingrasya. Oh, hello? Rolaida? Hello? Nag-guilty ba ka siya? O nagpabungol-bungol lang sa gipanulti ko? Narescue na sila si Iho Jo Marie ug Iha Krisya. Ug tuwa na sila karon sa tambalanan sa poblasyon ning La Tierra. Ay, salamat in town. Moato ko, Sir Maynard. Ako na lang sab ang muatiman nila ni Miss Grisha o Jo Marie. Pero Brina, Mamatar sila. Gusto lang ko makabaw sa tanan nilang mga kaayo na ako. oh sige. Dili to kapungan, anak. Salamat, Mamatar sila. Niya masabihin noon si Maki nga magkatiman kang Jo Marie. Bitaw, mahimo man sab nga ako mo'y matiman ni Dong Jumari. Unya, ikaw sab ni Miss Krisya, Brina. Oo. O pwede ra sab nga magpuli-puli ta, Maki. Pwede jud kaayo. Depende sa sabot. Mahi mo bang masayran, Sir Minard? Kung unsay kahimtang karon ni Miss Grisha? Sumapa sa info nga akong nadawat. Luwa sa kritikal nga kahimtang ang duruha. Apan, may mga samad kuno ug mga bunog sa nakrayang parte sa ilang kalawasan. Kaya nangahog man kuno sila sa sinkhole nga mugna sa paglino. Maki, Ano, Sir Maynard? paguna mo si Brina nga to sa ospital. Kaya mo sunod na dahin ko. Oh, okay jud kaayo, sir. Ay, di pa lang yun unta. Mga gahig o. Di yun unta, giri mahitabo. Sir Maynard, ang importante diha, sir, matirang matibay. Ilam niya, wagi! Matirang matibay sa mong mata! Excuse me. Asa ka na ining private room, number 215? Left wing, ma'am. Diretso lang mo. Dapit sa clinic ni Dr. Roberto Dazo. Oh, thanks. You're welcome. Maayo kay giusara day mo og private room. Mausara na mo sa pag-atiman ni Maki, Miss Grisha, Jo Marie. Bitaw, mauyod. Salamat ninyo, ha? Brenna, Maki. Salamat yung kayo ninyo, Maki, Brina. Ayaw mo pa salamat, uy. Kamog yun. Bitaw ay, mauyod. Wag yun ka masayop sa imong desisyon, Bren. Nga dili ra ka mo kuyop na mo netong among lakaw. Kayo wag yun magbunga og maayo. Miss Grisha. Gusto si Krisya sa iyang gingon, Brina. Kaya huwag niuban pa unta ka. Apil ka unta nga maingon ni ini namo. Ay kay nagkaabot pa yun kita din sa labi. Ining ospital. Padre Verde. Mayong adlaw ka mo, Senyor Minard Pinapides. Dako kay kag kadaot ka nahimo sa duha ka mga batanon. Giamong mo sa imuhang bulok nga imahinasyon. Senyor. Gida mo sila sa dapit nga mugna lang sa imahinasyon, sa mga kakaraanan,
nga minus pa kayo og mga kinaadman. Hungaw pa kayo og pinsamiento. Senyor Minard Benavides. Padre Verde, why Tierra del Sol? Oh, Dili tinuod ang Tierra del Sol. wa ka na karon matuo sa misteryosong yuta sa adlaw. Ang Tierra del Sol. Dili tinuod nga naay misteryosong dapit. Dining kalibutan nga gitawag og yuta sa adlaw. Kon Tierra del Sol. Karon na lang ba nga nahimong wa? Usay buti mo ipasabot, Padre. Sa suod pa kayo kitang managkikala. Kanunay ni mo kanang giskutan. O gipanghambog mo pamangani nga ang maong dapit alang lamang sa mga piniling magtutuo sa inyong Diyos kasugayan. Padre Verde Martiniano. Nakalimot ka? Kaya pahinumduman ko ikaw. Sinvergüenza. Limtanon ka man di ay, Senyor Minard. Traidor kang pariya ka. Ako nun ako. Nahimo akong traidor sa akong Diyos nga gialagaran sa dihang nabutaan pa ko og nakigsuod kanimo. Ang tanang sobra adunay sukli, Padre. Ug lauman kung mag-uli ka unya sa sukli, nga giingon ko tungod kay ni sobra ka na. Keep the change na lang. Padre Verde, sinvergüenza. Kalma lang, Supremaster Minard Benavides. Ikaw ang angayang muuli sa imong sukli sa Diyos nga labing gamhanan tungod kay utangan ka kaniya sa dihang gitugahan ka sa hinawaman nimong kinabuhi. Apantua kay noon ni alagad sa iyang kaaway nga mao si Satanas. Kadakog na himong kadaot sa linog. Nga gisundan og sunod-sunod nga pagbuto sa bulkan. Daghan ang nangamatay. Ginoo ko. Bago lang yun ganing nakabalik ang kuryente sa Latico. Ha? Unsay lati ko, Maki? Latico, God? La Tierra Electric Company? Okay. Dili pa sab ang tanadapit mo ay naay kuryente. Si Mami Rolaida, kinahanglan ikasulti na ko si Mami. Mura og naanay signal. I-try ko no, Miss Krisha. Oo, niya na pan bitaw. Hello, Iha Krisha. Mami, don't worry na, please. Safe na ko. Niyami karon si Jo Marie sa La Tierra Doctor's Hospital. Astilan yun, oy. Hatagan ko ni mo og kaguol, Iha. Mami. Nagparis na gidmog si Jo Marie. Sorry na. May kay na aday signal diha. Muana ko diha sa La Tierra. Ha? Muani ka, Mami Rolaida? Gusto kong makatunan ng dapita, Daddy. Please. Ato, Ako din hatag sa ako pagtukot. Sige lang, Dad. Okay lang. Piti sa tipar. I told you already. Kaya ikaw palayo na sa Sabrina. Ikaw ngitan lang na ipapae. Gibuhat na kanan ako, Dad. Bisan og lisod kayong himuon. Akala binuwa ka na. Kana diskarte hidanggaw pa. Daddy. Ikaw ako, ko iho. Ikaw pinangga sa ako. Pero ako lagot mo sa ikaw subang sa ako. Makikamigar mo ko ni Brina, Dad. Kaya ko gusto nga supakon ka. Pisata. Araw di ka sa titasyon. Pisa kami ka. Wala dili gihapot piti. Nabalakal ako sa kahimtang karon niya dito sa La Tierra. Mao ka na ang rason. Ano gusto kong mauban ni Atty. Rolaida Bascon sa pagbiyahe ditong napita, Dad. Basta. Kaya wala problema sa ako. Pisa ikaw ato pa ikaw biyahe sa Europe, sa Amerika o sa Afrika. Basta ikaw dili ba ato sa Sabrina. Daddy. Hinaot ikaw kasabot sa ako, ha? Ano ba hinapitsi sa dipal? O hinaot nga, klaro na kayo para nimo. Apatakalan nga gisulti ko kanimo, ha? Alas ako, Dad. Lakaw na wala batasan.
Ha, wala isakto kartiyo, piti santi pa. Ako lang sa imo! Piti! Kontrolado lang gihapon sa kong amahan ng akong pagkatao. Bisan pa manining akong pangidaron karon. Wala gihapon ko nihatagi o kagawason nga mubati o gugma. Ang sakit kay ang gustong may tabo. Nasupakon ako siya o magtuman ko sa kong gusto. Hapit na gid ko mapuno dad. Hapit na gid. Jote naligid kayo ang kuwang. Kumusta nakakaroon si Brenda? Gusto. So yan ako kung makontak na pa siya. Naanay signal diri, VJ. Bago lang yun. Maayo hinoon. Kinabalaka na gid kayo ko nimo diha, Bran. Salamat ha. Pero wa kay angay kabalakan ako. Abi mo gud ako og ni uban kanila ni Jomare og diskretsya silang lakaw. Ay, wa. Kay gusto kong ikasulti nga akong inahan aron ma-okay na mi. Unya, okay na mo? Okay na. Wow. Maayo hinoon, Brenda. Nindot na nga akong pagtinagdanay sa usag-usa sa akong mama. Unya, kano sa di ka mo balik ka rin sa syudad? Klase na pud baya sunod si Mana. Dili naman ko mapadayon og eskwela, VJ. Unsa? Anin ako din Dili na nako biyaan ang akong mama. Unya, ako. Ang atong friendship. Oh, VJ. Abi na kong nasuko pag-ayo si Papa Maynard. Nasuko yun ko no. Uy. Pero sa pagkasayod ko no niya sa nahitabo ninyo, napulihan ang kasuko, grabing kabalaka. Normal lang tingali na nga bation sa ginikanan, Jom. Kaya nagtuman ba yukit ka? Ako man sab kani. Gikulbaan pa ko nga naguna-una sa among panagkatubang unya ni Mami Rolaida. Alang sa mga wa masuhito, no? Makaingon gud nga nagpabadlong tagmayo. Pahaw sa matuod na tong tumong, nga bayanihon kini nga buhat, may labot ang pagtuo ug labaw ng espiritual nga aspeto. Gusto ka, Krisha? Fight lang yun. Laban lang. Wa na kini atrasay. Labaw nang wa na sad ni daganay. Matirang matibay. Oo, Maki. Matirang matibay. Ay nagkabalak ang imong alaga, Ingracia. Naana siya sa luwas nga kahimtang uban ni Krisya. Maayo hinoon, Sir Maynard. Paingon na sabtungan sa Latiera si Rolaida. Wao na tingali niya ang iyang unika iya. Unya, si Brenna. Buoban basab siya nila ni Ma'am Rolaida balik nga rin sa syudad, sir? Dili naman kuno siya kay dili na niya biyaan ang iyang mamatar sila. Uy, kasayang sa iyang pagtuon kung muundang siya. Ambot ka ha og unsa gyud ang final nining desisyon. Sige, sir. Dili na ti ka disturbuhon pa diha. Salamat sa imo gihatag karon nga kasayuran nga dili na angay kabalak ang kahimtang ni Dudong Jomar. Bye. Bye, sir. Ay, salamat in taon, Diyos ko. Wag yun ni mo pasagdi ang akong alaka nga si Dudong Jomar. Kanunay yun ako nga magpasalamat kanimo, Lord. O padayon yun ako nga magampo o magasimba kanimo. Bisan pa man o gialirungan ako o mga binuhat nga tua nag-aliluya kang Satanas. Saya ko'y kalagat. Nangoryoso lang. Sa unsa? Kung unsay inyong nakuha. Sa pag-adto kunuhay ninyo sa dapit,
Nga kuno mauna ang misteryosong yuta sa adlaw. Con Tierra del Sur. Pakyas. Apan siguro ko nga dito na kami at gayuna, Senior Maynard. Buang kapamantingali, Padre Verde? Oh. Wa pamantingali ka mauli. Dili ka usa ka say kaya trest. Pusa nga numutuo man ko nimo. Nganli ko pisag unsa. Dahilas ni mong pariya ka. Yubita ko tama sa ginawa, Senior Maynard. Andam yun na ko kanabuhaton. Hoy! Padre Verde nga ingrato. Dili makamao nga mulingi ug utang kabubuton. Pastilan. Mauwaw kaunta niya nang gipanulti mo karon. Kamatuoran ni Ana, nagmatiod-anon ko sa diyang suod pa kaayo kita. Apan imo lang giguba niyantong nalisuan ko sa maayong pag-isip. Kay gisalingkway ko rin. Padre Verde. Mami, asa naman kay Tapita karon? Layo pa kaayo ko, iha. Nihapit ko aning restaurant aron mukaon kay gigutom ko. Ay, okay, ma'am. Sorry, na-disturb na akong iyong pagkaon. No, okay lang. Wasap ko mag-start, pasag ko mag-start og kaon, iha. Mami, bye. Bye, iha. Niya na paingon din ang waiter para mo serve sa akong gi-order nga food. Kigutom na gyud ko. Igo-igo na po kay padayon sa pag-drive paingon sa La Tierra. Wala ba ko'y driver? Naapay tao sa kong sakyanan, nagtalikod. Ay, basin og na namin na siya sa windshield. Excuse me, sir. Hey, excuse me. Ikaw? Welcome sa lungsod sa Alpaca, Attorney Rolaida Bascon. Marcelo? Kalma lang. Ayaw kahadlok. Ako paghihapon kini. Ang varsino kaniadto og karon. Bisan pa man sa dakong kalainan nga imo karong nakita. Unsa day nahitabo nimo? Gipatay ko, dili ba? Gipatay sa tao nga karon mao'y imong gikarelasyon. Marcelo? Nainumdum kapatingali nining lungsura. Ang Alpaca. Kuan? Oo. Nainumdum ako. Nagsabot kita kaniadto nga ani magpakasal. Apan pakyas ang maong panaad. Pakyas kay gidagit si Varsino ug gipatay. Pasaylo ako kung nagtuo kong patay ka na cute. Hinugdan nga gitudluan kong akong kaugalingon nga higugmaon si Maynard Benavides. Pasaylo ako, Varseno. Katawanan, kay tuwa ka na hinoon mahigugma sa taong nga nipatay nako, Rolaida. Kipasabot ko na ikaw. Busa hinaot nga masabtan ko ni mo, Varseno. Sa musugot kag sa dili, bawion ko na ang unsa may ako. O kay dili ko naman ikaw mabawi pagikan ni Maynard Benavides. Maunalay akong bawion ang akong mga bahandi nga gipahimudsan mo sa dugay ng panahon. Uban ka na ko, kay magsubay kita sa akong katigayunan o mga kaptangan. Ang kuwang ko na doon naman, utang ka na nga imong pagabayran. Varseno.
dili mo ako mahimong palibaran. Kay ako ang tag-iya sa tanang butang nga anak kanimo. Unsa bagid ay imuhang tuyo nako? Kuhaon ko lang ang ako. Ikaw kay iya ka naman ni Minard. Pues iya ka. Ang bilang ang tanang ako nga anak kanimo. Okay. Muuban ko nimo, Varseno. Sakay na ng limusin ni Amahang Varsino, Ma'am Rolayda. Ponyong, ni aka na kidi ay mga lagad sa kulto ni Varseno. Tungod kay nakita niya ang akong kabililhon og importansya, Ma'am Rolayda. Dili ko ultimong ulipon lang para niya. Ponyong, kami susud sa organisasyon sa espirituhanong katilingban ilawom sa landong ug pagmando ni Amahang Varsino. Maoy matawag nga born again in satanic ministry. Oh. Kay maayo nang inigabot din ni Amahang Varsino nakapahimutang kanasod ning iyang limusin. Maayo ba siyang pagkaagawon? Maayo gid kaayo, ma'am. Labaw pa sa mga Buenavides. Masuko yun si Menard Benavides ning imong gihimo karon kanako, Varseno. Dili ka ba di ay makasabot sultihan? Kuhaon ko lang ang ako nga imong gipahimudsan. Wa ko na ikaw kinahanglan. Oh. Wa ko'y labot kung masuko si Minard Buenavides. Hinoon ang akong kasuko, maoy angay niyang kahadlukan. Marcelo. Kung maoy pagtuon ni Minard nga ikaw akong bawion gikan kaniya, pues nasayop siya, kay dili na kana mahitabo. Girespeto nako ang imong desisyon nga siya mauna ang imong gihulit sa akong dapit diha sa imong kasing-kasing. Nasayop ka, Varseno. Siya mo inaamaong na ako karon niya. Pikat ni Rolayda. Oh. Ayaw ko og paasaha. Kay dili na ko nimo mada. Dili na sama kaniadto si Amahang Varsino. Dili na gidi ay kanako. Gitapos mo na ang tali kanato sa dihang kamunan ni Minard. Busa ayaw na lang pagdahom nga mainteres pa ako kanimo. Oh. Lahap kang manginsulto. Nakaila ka na sa tabas sa kundila. Punto por punto. Varseno. Anugon ang tanang ngay mo lang giusikan. Gusto na, Varseno. Igo na. Kung pulos na balang gani panulisok og panginsulto ang mabati ko gikan nimo, mas maayo pa og pahunungon mo na kaniyang auto og pakanaog ako. Nganong gipatawag man nimo kami ni si Brina din sa lobby ng hospital, Sir Minard? Bitaw, sir. Kay, nga naman di ay. Sultihi ko no, sir. Kay gusto ko mahibaw kung nganong imo may gipatawag kami si Brina din sa lobby ani hospital. Medyo may pagkasensitibo. Kaning impormasyon nga isulti ko karon kaninyo. Ha? Si Attorney Rolayda Bascon. Na-missing na sab dito sa lungsod sa Alpaca. Sir Maynard. Pasmayong kamo na lang maoy mo hinay-hinay sa pagpasabot ni Iha Crisia. Bahin nining hitabo. Ako, di gid ko makapasaligan, sir.
Kay di ba yagid misuod anang Miss Krisya? Kinahinoon si Brina. Sige. Ako na lang ang may bawa nga musulti ni anak kang Miss Gracia. Kay nga no magudyan ang hitabuan, sir? Suba pa sa report nga akong nadawat, nga napalgan ang auto ni Rolaida sa parking lot sa usa ka restaurant. Nga pulos flat na ang upat na ini ka mga ligid ug nawa na sab siya. Or out of coverage area. Please try your call later. Asa na kang napita karon si Mami? Dili naman ginabo siya makontak, Chong. Tingali gi-off niya ang iyong phone while nag-drive. Maki? Time para good. Nga na di mo, Murag uneasy lagi kay mong duwa. Kamo ni Maki o Brenna. Bitaw da. Unsam gid ay tuyo ni Papa Maynard din yung duha. Ang tinuod yun ha, Maki? Mari, si Brina na lang ang musulti. Aron ba yung mapasabot si Miss Krisya? Maki? Brenna, unsa di ay, Gani harabi akong ikulbaan, ha? Paminaw, Miss Gracia. Kay sultihan ka na ako sa gisulti sa Mr. Maynard namo ni Maki. Bahay ni Mang Rolaida. Senior Maynard, unsa ni update bahin sa abogada? Blanco paghihapon. May gibawi na ka si Marcino? Tarsila. Hinoon, di na sa tingaling ma-interes si Marcino sa pagbawi ni Ma'am Rolaida. Ano nagkasulti ka maguno ni Aran? Dili sa tingali huggawan si Marcino aron bawion niya si Ma'am Rolaida gikan nimo. Nanginsulto ka ba? Naginsulto ba? Uy, wa man good. Tarsila. Makasuya si Ma'am Rolaida. Yan ang maguno? Kabusad siya sa manako. Apan siya mo imong napili aron higugmaon. Uy. Dili ba sa siya maayog gripatasyon? Apan gipili ni mo siya mahalon. Di magkatabag sulbas problema ka ng imong sinultihan, Tarsila. Semberkwensa. Bahala nagmasuko ka. Basta pinagsulti ko's tinuod. Punyong, nabalaka ko ni ikaduhangi kayon nga pagdakit na ako. Ayaw ko kabalaka ng bahina. Medyo mas minus ang kasalbahis ni Amahang Varsino kay ni Maynard Buenavides. Oh. Mao kinay tinuod. O kamatuuran ni Ana. Ni Ana ako karon nag-alagad kaniya. May silot kagihapon nga nagpaabot gikan ni Maynard Buenavides. Kay giluiban nimo ang imong supremo. Ni paghihapon kita sa demokrasya nga nasod, Ma'am Rolaida. Busa matag usa, adunay katungod sa pagpili ko na asa siya nga pagtuo mo pasilong. Sayod ka ni Ana, kay abogada ka man. Pero kung basihan ang kamatinud-anon, wa ka ni Ana. Usahay, ang kamatinud-anon sa usa ka sumusunod, magdipindi sa klase sa tao nga iyang gisunod. Subuot mong palutawon karon nga bati si Maynard kapag ka-supremo, mao ba? Gipamong mo, Ma'am Rolaida. Ha! Karon na lang kamo ingon, Ana. Kay ni anaman ka sa laing pundok nagpasakop. Ma'am, sultihan talang ka. Bisan pa ni Adtong diha pa ako sa mga kamot ni Sir Maynard. Daan na akong nakasaway sa iyang batasan o sa dinadaan niya kanamong iyang mga ulipon. So traidor kag yun di ay. Sige. Traidor na akong traidor. Bisan sa tanang kaayon ni Maynard nimo, apa nakahimo kagihapon sa pagluib. Mga kalasaners, mga kapalawers, atangi ang laing sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Tira del Sol.
O palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.